Unsay kalainan sa pastor o sa pari? Amo kay ba? Ang pari, tanang pari, pastor. Pero di tanang pastor, pari. Tanang pari, pastor. Pero di tanang pastor, pari. O sa may kalainan sa pastor o sa pari, mo ni. Ang di nun tanan, na ay subras katuga. Mga pastor mo duol nga to sa kabukiran. Ang mga pastor nagdaog butang. Tinoo dili. Dahag bugas, noodles, dilata. Tinoo dili. Dito siya sa kuparukya kay nagdag motor, rusing. Ikaw siya na ko, Father, dawato na akong rus. Dawata! Ay lang dawata ang piki nilang pagtuo. Yan naman. Mao man paagi sa demonyo, ihatag niya ang mga butang. Kristo, tanawan ning mga butang, maimo ni, basta simbaha ko. Okay? Ang mga mini nga propeta nagdaog butang. Pero ang pare, way dang butang. Mao pa'y sigog padungog-dungog, wapay mahuman na tong project, atong mga tihik, ana. Sig pangayo ang pare. Tinoo dili, kay wa lagi siya dang butang. Tinoo dili, pinangga kay mis mga tao. Kada tudlo sa pare ipada. Lami lagi ning imong humba nay. Dada. At tinoo dili, lami lagi ning pagkaluto nimo imong turta nay. Dada. Ipada jud ko no. Lami lagi ning adobo nimong manok na dada. Ipaapil pa kuno tong tuas tangkal. Nya masipyat man kunong pare. Lami lagi na imong anak na. Dada. Iapil og da. Kay pinangga lagi. Oo. Ang bata intaw mingon, nay, pakan ako nay kanang adubong, luto na mga adubong manok nay. Ako nang paa nay. Sa pare na. Aka na lang batiko nay, sa pare lagi na. Aka na lang ko anay, kanan lang pako. Giingnan, gikusnit itong bugan sa bata. Giingnan kag sa pare na. Gutom na kay nay. Isa ka na lang atay nay. Di ito ka kasabot. Giingnan kag sa pare na. Suko kayong bata. Giatay ning pariya. Kay ang pare lagi. Oh. Atong project karon no. Wa pa jud di mahuman no. Ana. Ano nga tawon mo? Kaya nga naman, wa say dang butang. Basta may da sa pari, wa say dang butang. Kaya ba mo say das pari? Muna mga choir in town, mangantay in town, jutay ra kini, kuhaan pa gayo. Ingon ang pari, ops, kana inyong hog sibot, kinahanlan ta og solemn collection. Saan man na ito pag solemn, Father? Kanang di magsaba ang sibot. Saba kay pak, puro sisiyo na ipagsot. Kaya naman, ang pari day, walay dang butang. May kalainan sa pari o sa pastor. Ang pari, walay dang butang. Ang pastor, daghang dang butang. Kaya ang unsay dala sa pari, dili butang, tag-iya sa tanang butang. Pari ra ang makapasaylo sa mga sa. Kamo, masugiran man mo. Pwede ba mong sugid sa iyong tapad? Pwede. Pero di nakapasaylo. Libakon ra ka anak. At tinoo dili. Adto musultis pari sa inyong sa. Nga naman, di kapanabi ang pari sa inyong sa. Ngano? Dunay seal of. Unsay naa sa confession? Seal of confession. Dili kapanabi ang pari
sa inyong gisugid nga sa. Nga, bisan unsa pa nakad-uwaw nga sa, dili siya kapanabi. Tungod sa kabalaan sa maong sakramento. O sa minig sakramento, balaan nga timaan. Sakra is secret, mento is sign. Yun ang nakabalaan ang mga sakramento. Pila to kabog 7 ka sakramento? Pila to kabog 7 sacraments? Pila? 7 di ay. Bright yun mo eh. No? Liwat yun ng Father Joy Rivera. No? Agaw ni Marian Rivera. No? Rewind. Unang nga, dubli ang gahom sa pari. Gawas nga makapasaylo siya sa tagsa-tagsa na to kasa. Naman nas Biblia. Mingon mo, nas Biblia na wa? Tubag. Naawala. Asa mabasa? Pitok-pitok ng mata. Katoliko judi ay. Kaya Katoliko, Katoliko dahil kapitulo ba versikulo laway. Naawa. Asa. Manakibaw. San Juan kapitulo 20 versikulo 23. Asa to? Nga, lagi mo maglista labog swertres. Paspas kayo mo lista. Tingon si Kristo, gihuypan ni Kristo ang mga tinunan sa Espiritu Santo. Yang guypan. Mainyo ang Espiritu Santo. Nadawat sa unang mga pari. Ang Espiritu Santo. Tingon siya, mainyo ang Espiritu Santo. Nadubli ning sa mga pari ron. Nabunyagan, naordinahan. Mainyo ang Espiritu Santo. Masagi, sulti ni Kristo, ang inyong gipasaylo ko usab. Grabe, no? Ang wa ninyo pasaylua, wa ko usab kini pasaylua. Dili siya personal. It is beyond personal. It is ministerial. Delegated by His apostles. Abi ninyo, naapuyo ang yawa diha. Asa puyo ang yawa? Nasa inyong habak, nasa lana sa mga albularyo. Pasensya na mo ha? Abi ninyo, mga albularyo, nagpasalamat nako karon. Unan lang pagkadungog nako, grabe sila hatred nako. Daghang ay mga albularyo, nationwide na nga suko nako. Pero karon nagpanon ang mga albularyo, nagpasalamat sa ministry ni Kristo, dili na ma-torture ila family members because they receive the sacrament of the church. Amen? Gaan ta mong example. Na taga-Dawis nga albularyo. Ang iyang patron si San Vicente Ferrer. Karaan nga San Vicente Ferrer, katikista siya. Gawas niya katikista siya, kanunay siya mo simba. Niatin siya sa talk, nako sama ni ini, iya kong giingnan, Padre, judgmental ka. Daghay kong natabangan, Padre, nga mga pobre, gibalibaran sa doktor og naayon nako. Ya Padre, gigamit ko ni San Vicente Ferrer. Akong ginan si nanay, dili sayop ang imong devotion ni San Vicente Ferrer. Dili sa sayop ang imong pagsimba. Dili pod sayop imong pagkakatikista nanay. Ako siya giingnan. Pero na tug-ani ko, kanus aka nagsugod sa pagpanambal. Ningon si nanay, sapit na mamatay si Lola. Imong Lola tambalan? Sa yes, Father. Iya kong gipasahan sa iyang tahas. Nay, maunay demonic na nay. Maunay gikan sa demonyo. Sa dili ko mutuo ni mo paria ka. Yan nagpa-bless man sa sacramentals. Akong giingnan si nanay, Nay, kanang holy and exorcise oil, Nay, imna na, iniguli ni mos inyo ha. Yang giinom, mga kaigsunan. Pag inom niya mga igsuon,
Ang mga yawa nga naa sa iyang lawas ni chat nako. Unsay chat sa mga yawa nako, hoy Darwin, ayaw nagbalik sa mong parokya Darwin. Gitorture minimo ang paria ka. Darwin, kung mubalik ka ni ka sa mong parokya Darwin, amo siyang patyon. Andam na ba ka mo misa siyang kalag? Ya perti na kong tog. Ang yawa na torture kanus na torture ang yawa sa dihang sinanay ni inom sa holy and exercise oil nga atong i-bless karon. Amen. Si nanay wala ma-convince sa official teaching sa simbahan. Kanus ano siya na-convince sa dihang inom siya sa holy and exercise oil. Grabe no? That's the wisdom of the church. Why He instituted the sacramentals of the church. Holy and exercise water, holy and exercise salt, sacramentals of the church. Amen? Unsay naitabo niya makaigsunan, ningon din siya nako pagkabuntag, Father, dili ako ang nag-chat nimo. Dili bitaw ikaw, kay plural man, gitorture minimo. Nanay, ari sa office, kay amo kang i-exercise. Niadto siya sa office, pagpanguros nako makaigsunan in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, kay magsugod nami, gitutukan ko sa mga yawa. Nawa na siya siyang kaugalingon. Ang mga yawa na nga perting naghana sud siyang lawas mo na nisulti, Darwin, nagkita ra jud ta. Kay nagchat-chat ra man mi. Karon nagkakita ra jud, no? Og isog kay siyang tinan-awan ako, nya di mo kumadlok niya. Yan man nabunyagan ako. Ikaduha na kumpirmahan ako. Nakakumpisal nako, nakadawat nako sa lawas ni Kristo, na ordinahan pa ko sa pare, nganong pagkapare, nganong mahadlok pa ko nimong yawa ka. Ni sa Darwin nagkita na jud ta. Ko nice meeting you. Ako siyang lamano. In the name of Jesus of Nazareth, singgit siya kay ang yawa perting talawana, ang yawa perting hadlukana. Hadlukan ba mo? Hoy. Taslakan ba mo? Liwat mo siyawa. Ang anak sa Diyos, why kahadlok? Yan naman, God is with us.